Among sudan talbos. Ganas, gilapwaan. Nya. Presenter me. Ginamos. Nya napay buwad Buwad. Lami kayo. Napod mi saging. Ang saging sobra. Ligid mawala ang saging. Ngaon, gampo nami, nagpray nami kanina. Nag-pray na mi kanina. Sila nga, Ay, ulit. saan si inyo nga sila nag-pray na kanina? Kanina pala sila nga. Ulit, pero naman video. Makalimot mi. Tiguwang naman good. Tigos na. Natakdan sa pagkatigos na ako. Pinamot ako kay ang lami. Masipon, masin mo. Tuya na. Parat na naman niya. Parang ako sipon. Parat na naman niya. Tapos, niya. Tuya, sipon. Pag ang pasipon. Bersen. Ganas is like talbos. Noon eh. Ito. Tagas kayo. Kasi naman mo kidawat ng ganasa. Namin nagsuro. Mas ko. Halaman ka rin naman siya nga. Talbos ang kapila man na. 10 rati. Ito pa niyang bahag. Looy man. Pag-ihang palit. Sabi ko, duha ka ba kung palit ng ting? Kung nga, dili. Kay, duha kami mga anak. Di mahurot. Di ulo ka noon. Kanon po niya aksili. Grabe. Sili ka noon. Gitayaan. Gabi eh. Gitayaan na ng iyang dila lagi. Anong kabaga lagi. Ugam. Taya. Ay, Gabi ka eh. di naman siya kuan. Di naman siya hangan. Grabe. Ang buwan. Ito yung dito lupas. Kading ginamos. Ginamos Na. na samot nagkaparat. Basta hindi mo tamis. Ang atong gusto ay anak dah. Gikan ko naguna. Mong gigutom ko. Naguna ko sa gawas. Ako'y siguna. Ako'y naguna. Gunas dos isang kuan. Buwak nga. Vietnam Rose. Tamnan ako ng kwarta. Ang daghan. Nung tama muwak nagkwarta. Sili mo diha. Milayan sudan, sili na lang. Ay pang kwarta kanay tao. Ang tao ay kwarta. Na, ako'y piso eh. Na. Piso. Barya-barya lang. Lami. Lami mo ka nagputumba niya. Ang ani ang sudan na. Sos, pagkalami lang. Tapos Bahaw na ang saging kanon manghapon kay sayang. Lami man. hindi mo kasawa ng ginamo sa buwad. Ginamos ang sausawan Okay. na napagibuwan. Sabi ko niyan ko, hindi mo sausawan ang buwad sa ginamo. Tama Baliktad na. Hindi mo sausawan ang ginamo sa buwad. Kasi yung ko, hindi mo ang buwad. Ang sausawan. Ang sausawan sa ginamos. Nahalang na. Wa na nalukring na gayod. Na-feel na ako. Ano ba? Saan naman kaya? Buo ka naman. Na-feel na ako ang anghang. Paghinan. Kinain ko yung sili. Abi ko, nakamalot lang sa hang. Tinry ko lang kung manhid na ba ako. Ano na din ako gusto. Ay, nagkat-kat ming. Nagkaon na biya ka. Nauna ka pa nga kumain sa amin. Sarap nga ng ulam mo. Amin nga talbos. Ikaw, hindi kumakain ng talbos. Kami, kaon jud mi. Arte pa. Nami. Kamu, mga ano mag-ingon ini?
Di man siguro mo mga on yun eh. Harap na yung tangkay ba? Kami mga on yun eh. Tangkay sa talbos. Padugang sa dugo. Kani mga tangkay amo ni bangon. Ay lamihin nun ang tangkay. Nya. Way pili. Kut doon kaon. Sikim sa una kaya hangad din sa kanon yan ng dahon. Bakuangan sa luto ani ba? Ang kaon lang ko saging. Kaya grabe yun. Lagaan na kayo sa iyang talbos. Bidang ako utro. Ang pura. Yung asag usok, kaya disponas na busog. Na may bahaw ko, nyaghan. Wala ito ni Igo. Wa lagi kabuhi mo gana nang kaon. Gana naman ang kaang kaon na may kabuhi. Kaya tinugong. Nawa ang kabuhi. Hos! Baba! Ito, isa ba? Kita niya kasi yung ulam. Kaming isa na yan. Kumain ka nga. Ayaw, Ming. Sabada, Tam. Sabada. Sharing is caring, ha? Kasama mo yan. Kumain ka na eh. Tapos ka na eh. Dami naman talbos ko pala. Iskuha lang ang kanin ko. Man ka nagdung agol. Daghan magbaho ko tanaw eh. Lamay naman to. Bilbi, pagkuto na kong dukot. Ito tang dokot kay tambal man na. Sambal sa ako eh. Hurot. Dukot anin. Abi ko trigo. Pati anta silingan inang tanga no. Tot naman sila dukot. Ata sila bugas. Hiyas dukot po eh. Humuli po dahil. Miski ko. Kami pag tubig, humuli. Ewan, daghan lang ako eh. Bumalik ka. Hindog mo ko. Daghan lang ako. Ulan mo ko. Hindi. Tingpin niya lagi ito Tumang mga. ulan eh. Kaya kaunang mga ako na ko. Naman, dapat coba mampukoy dahil ko ni Mingay dahil kanon. Dungagin lang ang tinapay. Paano sa usan? Pasagin ka na. Ano? Ay, na lang salamat sa sa Ginoo, grasya. Busog na dahil. Na pwede mo nung ag. Hindi mo buhay. Huwag may ginamos. Bakit mga high blood, pas nang ginamos. Yan lang ng high blood. May ay napagta. High blood ang parat. Ang langaw. Uy, grabe. Limpyo naman unta. Hindi po langaw. Tama. Mukhang. Kakapagotron nga. Bitin ko. Okay. Ayan na po, Nutro. Kakapagotro. Bye-bye.